Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Nagkinahanglan og kalipay si Nubi. Dili ikaw ang iyang kalipay. Kinsa ba day kalipay ni Nubi nang? Kinsa? Natural, si Alma. Nahibaw ko. Napugos lang si Nubi tungod sa dako niyang utang buot kang Alma. Nang, makahimo na ko sa pagpatambal sa imong sakit. Husto na, Jack. Husto na. Malinaw na ang kahimtang ni Nobi. Pasagdi na siya. Dili nang, kini. Dili ko mo surrender sa akong gugma niya. Si Nubi ang nakapausab sa akong pagkataon. Gihimo ko siyang inspirasyon. O padayunon ko ang pagpalambo sa mong negosyo. Aron di naman nagkana si Nubi sa pagtugyan niya sa iyang kasing-kasing nga rin ako nang. Saad ko na nang. Saad na nako nga may katumanan. Nobi, anak. Kinahanglan magbantay ka na ni Jack, ha? Nga naman, ma? Nakita ko siyang itsura, nak. Ngawa siya magtiaw sa iyang pagpaninguha nimo. Naibaw ko, ma. Ugaling lang. Dili siya ang lalaki nga gipangita sa akong kasing-kasing. Nobi, Huwag ko'y pagpati niya, ma. Bisan tuod og mituon ako sa iyang pagpaninguha nako. anak. Inaot nga dili ka masayop sa imong desisyon. Ngano ka, mano? Nga musungog man ang kahigayuna nato. Pagsuway ka na. Mauna ning higayuna nga kinahalan ka nang magmatngon pag-ayo sa imong desisyon. Nahibaw ko. Nangablit na ang imong kasing-kasing. Kung kinsa mo gipangita sa akong kasing-kasing, wa di ay magkinahanglan ako. Si Ronel ba'y buot mong ipasabot? Siya, O gano'n nakasiguro ka man nga wa siya pagbati nimo? sa una pa lang namong panagkita, hangtod nga nabuhat namo ang natural nga paagi aron ko mumapdos. Wa gani siya masayod sa iyang buhaton. Nangayo siya pasaylo kay una pa kuno niyang higayon nga nakigduog og kabay. Og mi prangka gyud siya sa pagsulti nako. Nga wa siya higugma. Pero naluoy siya nako. Og mituo kasad. Ma, Unsay imong kalibutan, kung iya lang kang gipanid-an, gikan ni adong iya kang giluwas sa kabuang ni Jack. pero wa siya gihunghong nako nga sweet nothing sa diyang nagtupad naming duha sa pagpangita. Og katong iyang pagpangayog pasaylo. Kay una ko nutong higayon nga may gikauban siyang babae sa kama. Igo ng kamatuoran nga wa gyud siya experience. Og wa pa siya makabatsyag og unsay kugma. Ug ang iyang pagbiyaan ako nga wa magpahibaw. Dugang na tong kamatuoran nga wa gyud ko'y bilis sa iyang kinabuhi. Busa sa pagkakaroon. Ugson ko nga kung kaugalingon nga malimot niya. Nga dili na maghandong niya. Anak, bisan tuod dili normal ang pagpakiguban mo kang Alma. Pero ako'y supak. Tungod ka na matud-an ko nga pinangga ka niya. Pero Novi, kung gusto mong ilisan si Alma sa lain, huna-huna agyod sa makadaghan nga dako kitag utang buot niya. Ayaw ka bala ka, ma. Dili ko ginakalimtan. Ug usa na sa hinungdan nga nung kasilagan ko si Ronel. Novi, Ayaw ka bala ka, ma. Dili na ko magpaabot ng mabalik pa si Ronel. Ug dili na sab ko mangandoy og normal nga pagpakabuhi. Diin may amahan ang umaabot kong anak. May balik naman siya gaginom. Sagdi ko ba? Gusto ko lang kalimtan sa mukadiyot ang kapakyos
nga akong naangkon. Ay, husto na ni Ana, Jack. Nakaundang ka na sa imong bisyo. O paningwa nga malahos mo kining pag-undang mo. O sa imong kalibutan nga gisuwayan ka lang ni Nobe. Nagkasulti na Miss Nubi pa. Ug iya gid ko gibalibaran. Naluoy ko nimo, Jack. Dili ka deserving nga mag-antos tungod lang sa usa ka babae. Dili basta-basta nga pagkababay si Nubi pa. Napausab diya nga akong pagkatao. Giusab ko niya. Wow! Dako na ginang imong tiyan, love. Next month mo na imong due date. Utang kay Judy. Makakita na gyud ko sa akong anak. Kinahanglan na gyud ko magsigig walking ini aron dili ko maglisod sa pagpanganak. Mao na akong gikagulaan. Nga naman. Dili mo ko makauban nimo usahay sa imong walking. Puya naman ko kung mubangon og buntag sa iyo, good. Okay ra. Ana ra man sab ko sa kilid-kilid din atong subdivision mag-hike. Good. Bisa na. Delikado kung doon ay maghilabot nimo. Bisag mabdos ko. Dako na guning akong tiyan. Ayaw kumpiyansa. Tingalig doon ay mga tulisan nga musabay nimo. Di man sab ko mga lahas nga mag-walking. Uy. Nya, di sab ko magdagkwarta. Busa unsa may lang tuliso na ako. Pukawa lang gid ko. Na, maikog ko nimo mupukaw, uy. Labi na kusog imong hagok. Ha? Muhago ko? Kana tingaling sobra kakapoy. Pero okay ra, uy. Makatuog raman sab ko. Basta kay pukawa lang gid ko, ha? Kami na lang si Mama, love. Sa'yo man na siya mo mata. O nya? Dili day ka maluoy ni mama nga imong iangin sa imong pagmagdos. Ikaw, ha? Gitiguangan na lang yung kang mama. Dili man sad sa ingon anak, love. Pero maluoy sa kuniya ba? Basta kay pukawa lang gid ko. Ayaw na lang hasula si Alma, oy, kung mag-hike ka. Kita na lang ko'y mag-uban. Makasugakod ka? Ay, nga nugong dili. Nga mala ko magkata. Di man kata mo dagan. Si Mama sad, uy. Mudagan yun ta. Di, makaanak kong anak. Ay, gilingaw ko lang. Gilingaw talang ka, oy. Sige, sige ha. Ako'y uban mo na ka. Kay magmata naman ko anang orasa. Ayaw na lagpukawa si Alma. Ma, isultihin niya nga tong helper ha nga kinahanglan may sud ang thermos. Nga naman. Aron maka-coffee ko sa dili pa mi mag-walking si love. Maayo mo ko na masudlan og init akong tiyan. Ayaw na laghagawa ang imong lawas. Ako na lang kuyog ni Nobe. Mausad lagi mo, oy. Katog na lang og maayo, oy. Ako ray mahibawang mo uban ni Nobe. Mao pa lang kani paglakaw ni Alma. Nanawag man dayon siya. Si Ronel ang nanawag. Dili na ko siya tupagwa na. Akong i-off ang akong cellphone. Unsa man ang akong gibati? Ang akong utok mo ay nagsuko aron pagun ko ang cellphone. Pero nga akong kasing-kasing mingot mo. Nababot mayagi ko sa iyang tawag. Makalipay na ako nga makadungog lang sa iyang tingog. Pero dili siya makamaumutuman og sawad. Nahimo pa na akong problema nga akong pagpanganak. Oh, ibalik ka siyang tawag. Ibalik yun ang tawag. O saman, di mo bagyong kubon ang akong dugan? Gusto lang kong makatampong sa imong pagpanganak. Angay ba nang ikaguba sa imong dugan? Ano pa man yun? Aron, kung di ko man yun ikauban nga akong anak, ako siyang makita. Makita ka ni Alma. Mahimong magduda siya. O mahimo na hinuon na mong away. Nalimot na siya nako. Dili ko hikalimtan ang imo tinguha sa akong anak. Naibaw ko, nga nung gusto kang makatampong. Aron hilo mong makuha ang akong gihimugso. Utang buot, Ronel. Ayaw ko siluti. Nobi ay pagilak. Tingalig maapektuhan ang baby. Ikaw mo'y nagpahilak na ako. Gusto lang kong
kita sa bata. Gusto mo siya makita kung normal ba? Unya mo siyang ipalayo na ako. Ako nang ikamatay! Ayaw konsulti ni Ana. Kay nga no, unsa magay mong tuyo? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!